Mao ba dong? Mga pila na sa naka kuan, tuig na imong sakit dong? Mga tunga sa tuig yun, Dok. Dugay na nay. Ano karo pa man mag-check up diri? Mao lagi, Dok. Ikaw. Sige la ka vlog ka giri. Sitahan natin ka ha. Sige, Dok. Sige. Kani pang buntag, gumani mo pamahaw. Kani ito mara ni 500 mg. Dayon sunod 1000 mg paniud to. Dayon sa last, gumang pani hapon 3000 mg. 3,000 miligram. Di ba tama overdose ana, Dok? Dili oy. Doktor gud ko. Ibaw ko ani lisensyado ko ni. Labi na karon sa imong gipamati ron dugay na kaayo angay ginaning tambala. Ara resita. Pamara na ha. Sige, Dok. Salamat. Sige, Ako na sige. ning tumaron. Next. Sa buntag 500 miligram. Sa udto 1,000 miligram. Sa gabi samot 3,000 miligram. Di ba ko ma-overdose ani? Basig nasayop to si Dok. Ako lang ning tumaron kay doktor mo ko na siya. Di ba ka konduktor? Nah. Ita. Itsoy? Doy, ikaw na? Oh, ako ni Doy. Asa mga gatano, Itsoy? Sana Doy, nga nahalap mo ko Doy. Ano man? Doy, kay nadaot ko sa paa Doy. Pa? Oh, Na, sagol ka ba din ang imuha? yan sa Doy. Di ni kagikan Doy. Ako? Nagpa-check up. Ikaw, asan ka pa-check up? Magpatanaw ko sa doktor kong mata Doy, kay di ko kita lagi Doy, kay ganun yung nabuang ka sa paa ba? Oh, asan ka ba dong? Naara man di ari. Asa man? Di ari dapit. Tara dapit. Oh, Sa bulong ko itong kalabinhan. ang problema na nadi mo. Sige Doy, di alam ka Doy, kay gadali ko Doy. Oh, sige. Simbangga ka ng lubi ha? Ari diri skilid ba? O na. Sa tawhan na, bro. Hindi na makaklaro lagmit. Wala siya Next. Suna next. Dok, Oh, may hapon. madibi Dok. Sa may gabi dong. Wa ka mahalap. Hindi mo ko kita Dok. Kasi sakit nimo ba? Karang kisig tunog paa, nadaot na akong mata Dok. Ay mo mauna ni mo ron. Kana imo pagsikta nagpaa minus sana. Dili na lalim. Saan man Dok? Nadaot ako sa paa Dok God. Sige. Mga pila na naka buwan na nimo gidana imong sakita. Tugadugay na Dok. Mga pila naman ka buwan. Tagadlaw ako na akong mata, kakita pa ko. Pagkasunod na, di na ko kita Dok. Ay mga answer. Ichito mo Dok. Ito'y tumoy. Ang tumoy, Edad? tumoy. Ang edad 21. 21. Oo. Sige. Ako sang check upon ha. Og tinuod ba ni imong Oh, giingon? sige Dok. Kaya makita dyan kong maayo Dok ba? Sige, hangad lang mata ha. Ibuka lang ang mata. Puti gid tinuora. Be. Sus, puti. Ay, wa pa ni mapiksig duga, sir? Masay duga Dok. Ay, sus, duga sa nangka ba? Ah, nangka. Kasi napiksan eh. Saan man Dok? Isa ka kong nangka Dok. Napiksan mo kong mata mo, di ko kita Mao Dok. di ay. Sige, ato lang ng isitaan lang to na. Masay resita Dok. Nakoy hatag resita nimo ha. Oh, Ako sa pirmahan. Kani. Buntag uto hapon tumara ni sa duha ka adlaw. buntag hapon Dok. Oh, buntag uto hapon mong tumaron sa duha ka adlaw. Di kita mabuang anak Dok. Buang di ka mabuang anay. Gigi. Mahal sige, na Dok. ko ha. Dara ang resita. Tumara ni ha. Sitaw Dok. Oh. Ah, sige Dok. Kamara. Kumaro ko ni Dok. Resita tumara na. Ayun ang kalimte. Ah, sige Dok. Sita. Nag-iingon sa doktor. Tumaron ako resita. At nag-iingon sa doktor, tumaron ako ni. Dok, natumar na Dok. Ha? Natumar na ang tambal? Dili aragod. Di Dok. Itumaran akong resita Dok. Nama ka Dok? Tumaron. Ako na lagi tumar. Ha? Imong gitumar ang resita? Ngi! Butang ngi! At